Sa pagpadayon sa atong Best of Cebu Beauty and Wellness Centers category, sa mga mahilig og nail art, bisitaha ang Chains sa Banilad Town Center, ang atong Best Nail Art. Diin makapili ka og lain-laing klase sa designs nga gusto nimong ipabutang. Dunay gibanabanang 240 ka mga nail polish bottles ang imong choices nga nakabutang sa wall shelf. Tapad niini mao ang poster sa gatusan ka mga nail art designs nga pwede sab nimong pilian. Samtang kung gusto lang ka og pamasahe, adto na sa Dial A Spa nga mohatag og massage sulod gyud sa imong puloy-anan. Ang Dial A Spa gitawag na karon og most trusted home spa in Cebu ug affordable pa gyud ang mga rates niini. Highly trained sab ang mga therapist sa Dial A Spa. Kung gusto ka magpahimo og sinina, duawa ang Stag Clothier, ang atong best tailors kinsa 50 ka tuig na nga naghatag og remarkable craftsmanship sa clothes making. Ang Stag Clothier dugay nang naghatag sa mga Sugboanon og mga tailor-fit designs nga alang sa upscale, fabulous events ug pang-adlaw-adlaw nga outfit. Kung gusto kang magpaayo sa imong Apple o Samsung devices, ayog kabalaka kay ang atong best smartphone repair shop nga JTech anda mo alagad kaninyo. Basta na alang sila available stocks, mahimong pulihan sa JTech ang mga guba sa inyong mga devices. Daghan sab affordable quality accessories ang mapalit sa JTech.